Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsuon niining unang adlaw sa bag-ong bulan, atong gihalad ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo. Pinaagi niining santos nga misa karong adlaw usab piyesta ni San Justino Martir. Mga igsuon, ilakip sab nato sa atong mga pag-ampo ang kapahulayang dayon sa mama ni Father Junli, si Lima, nga mipanaw karon lang gyud nga adlaw. Aron maandam kita pag saulog niini, mutuaw kita, ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, pinaagi sa misteryo sa krus, itudluan mo sa paaging kahibulungan si San Justino Martir, mahitungod sa taas nga kinaadman bahin kang Hesu Kristo. Itugot ka namo tungod sa iyang pangama, ang kaligon sa pagtuo, human isalikway namo ang mga kasaypanan. Kinihamong ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa kaduhang sulat ni San Pedro. Napuno unta kamo sa grasya o pakigdait, pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios o sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Diyos nung gahom, naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan, alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun, pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanato, aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon o dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Aron pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. O sa maayong pamatasan, ang kahibalo. Sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, ang pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon, ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal, ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo, Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo, Diyos ko, ibutang ko ang akong pasalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salibdanan sa labing hataas, nga na magpuyo sa landong sa makagagahon. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta.
ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, tubagon ako siya. Manakuban kaniya diha sa kagulanan. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Luwason ko siya, ug himayaon ko sa taas nga mga adlaw. Ipayon ko siya, ug pakitaan ko siya sa kong kaluwasan. Diha kanimo Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdayon ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Misulti si Jesus ngadto sa mga labang pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras. Gilibot niya kining kural ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug ipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa tingpupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon, apan siya gibunala nila sa ulo ug ilang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pang ilang gibuhatan sa ingon, ang uban gibunalan, ang uban gipatay. Ang wala na lang ikapadala mao ang iyahang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan iyang gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop, miingon siya, sa walay duha-duha tahuron nila ang akong anak. Apan naging nanay ang mga saop, kini mao ang anak sa atong agalon. Kana ato siyang patyon ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gipatay ug gilabay sa gawas ang iyang lawas. Unya nangutana si Jesus, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon niya ug pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya lain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo ni ining bahin sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo, kay sila nakasabot man
nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tao, busa mibiya sila kaniya ug nanglakaw. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo. Niay panultihon nga nagkanayon, operare sequitur esse. Sa in English, action follows being. Sa Binisaya pa, ang atong pag-operate, ang atong mga buhat, nagagikana sa atong pagkakita. Kung tugutan ko ninyo mo share, mga igsuon, very quickly lang, di ba naaman ko nagmisyon karon dito sa bukid? Niadtong miaging Huwebes sa gabi, napungot yung kog maayo mga igsuon. Tungod kay, gikan migmisa sa mga kapilya, mga minatay, pag uli na ko dito sa simbahan, akong nahibawan nga ang akong kuyog nga mga youth, naka-decide sila nga muadto sa usa ka barangay, gihingan laglusaran, kay mamista sila. Ang lusaran layo kay nagikan sa parish church. Unya nag-ulan pagyud to tibuok adlaw atong adlawa, dangog kaayo ang karsada. Unya kay pasado alas 9 naman to, gabi na kaayo, ang magmagrosaryo sila didto, sirado ng simbahan, mag-inom yun to didto. Napuno ko sa kahadlok, simba ko lang intawag madisgrasya, maaksidente, pagkadakong gubuta, kay gikan gud na nerve sa parokya, unya mahitabo mga inana, pirti na kong laguta, giingnan ako ang youth leader nga nagpasiugda, kanang inyong gi-organize nga outing sa mga batanon, inig kahuman sa Flores de Mayo, ay na lang na ninyo huna-hunaa, cancel na. Dili pa ko makagasto tungod sa inyong gibuhat. Pirti na kong laguta. Cancel ng outing sa mga katikista. Apan pag-culmination na sa Flores de Mayo, nakita na ko mga batanon, makugihon taon kaayong nagatiman sa mga bata, naghatag sa ilang mga prizes, nagandam sa mga sagala, naluoy jud kong nagtanaw. Nakaingon ko, di jud ko makaako nga ang ilahang gipangandaman og excited kaayo nga outing inig ka June 12 kay holiday nga i-cancel. Mao nga bisag mura kog buang usab-usab ang desisyon, ingon jud ko, sige dayon jud ang outing. Apan tungod to mga igsoon kay sa akong hunahuna niingon ko, dili man jud na ako, di jud na kinaiya nako nga ihikaw nako nila ang ilang ganahan kaayo nga culmination outing. Ako tong gi-share ninyo, kay lagi ang panultihon nagkanayon, operare sequitur esse. Ang ato bitaw nga mga binuhatan, when not clouded by emotion or anger, gikan yun na kung kinsa kita. Sa atong ebanghelyo karon, kung pangutanon ko ninyo, ang sayop sa mga saop, mao nga nakalimot sila, kinsa sila. Nakalimot sila nga dili sila'y tag-iya sa parasan, ug tungod ni ana, wala na sila naka-operate sa husto. Wa nila hatagi sa abot ang agalon, gipangpatay pagyud nila ang mga sulugoon. Nalimot sila kung kinsa sila. Sa atong kaugalingong kinabuhi, mao ni ang mensahe nga atong mabitbit ug mabaon karon. Ipahinumduman di ay tangtanan kung i-relate nato sa atong piyesta kagahapong adlaw sa Santissima Trinidad, ang matag-usa nato templo sa Dios kinsa katilingban sa hingpit nga panaghiusa ug paghigugma. That is our deepest identity. That is who we are. And because that is who we are, then every thought, every word, every decision and action should also correspond to who we are as persons made in the image and likeness of God, who is a community of love. Operare sequitur esse. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa,
tinabangan sa pangalian ni San Justino Martir. Unta mga igsuon, mahinumdum ta kanunay kung kinsa kita, ang atong pagkakita. And may every decision that we make, every action that we perform, spring from who we truly are, an image and likeness of God, sons and daughters of the Father. Manindog palihog, alang sa katilingbanong pagampo ang atong tubag, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulos sa simbahan, makadawat sa kahayag sa kusog ug sa tabang diha sa ilang paggiya sa panahon sa mga kalisdanan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang diwa sa pag-ampo diha sa atong pamilya, mahatagag pagtagad aron ang atong hunahuna mapuno sa kalinaw ug sa kalipay nga nagikan sa Dios. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga dinhi sa atong kaugalingong kinabuhi, mamunga kitag mga bunga sa gugma, sa pagpasaylo, sa hustisya ug sa kalinaw. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw, ug ang mga masakiton, dili mawadag kadasig, taliwala sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslano na lang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga namatay, makakaplag og luna didto sa tunhayng gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Hangyo na to ang mahal nga Birhen Maria, nga tabangan kita, magdungan kita, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ginaakan nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasal, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Amen. Langit nung Amahan, dawata ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaigong Diyos, amahang ngalingon, kasanamon mga masalay pon, ang panobino nga abot sa yuta, inamasa kamot sa tao. Ang panobino nga abot sa yuta, inamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa makamot. Alang sa pagdahig pagmaya sa ngalan. Alang usab sa atos kasalanan sa tibuok nga santos kasimbahan. Itugot kanamo, Ginoo, nga makasalmot kami sa masubsob nining santos nga sakripisyo, nga sa dakong kaiso gipanalipdan ni San Justino, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir San Justino, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayo nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kaming mga maluyahon ug imo kaming gilig-on aron mahimong imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahongan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikong daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan,
diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiyos sa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalakan namo. Dili mo kami itungyan sa panulay, hinunuan sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo mananging harian ang kahawang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanin. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait, manaa kaninyo. Kudero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala. Sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala. Sa Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Human kami mabusog sa langit nung kalanon, Ginoo. Magpabilin unta kaming mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang nadawat. Samtang nagasunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios, pinaagi sa pagsangpit kang San Miguel Arcangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle.
be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Mausap kami. manalangin kanatong gamhanan nga Dios sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.